sa atong banner kaning gipamutang nato di simbahan na ay basic nga mga buluhaton panahon aning Kwaresma. Unsa man na sila? Nada banner. Kabasa mo? Na pray, fast, o give. Ampo, puasa, o hatag. Almsgiving ang kuanana, ang iyang real gyud nga meaning. Apan ang gusto des Ginoo nga kining mga butanga, kining pagampo, kining pagpuasa o kining pagpanghatag himuon gyud sa tago. Nya kay makit-an man gina, di man gina mahitabong dili makit-an o dili masayran kay inighatag nimo kadto dayng nidawat kakita man gid nimo. Ang gustos Ginoo diri gyud sud sa kasing-kasing wa gyud kay pangandoy nga daygon. Mao na ang meaning sa himua ang tanan sa tago. Kanabang wa gyud kay pangandoy nga daygon. Nanglitan ikaw ginikanan muhatag kas imong anak, imo siyang pakanon, imo siyang buhion, nya pa eskwelahon, ayaw pagpaabot nga ang imong anak mutahod nimo. Naaba mo anang huna-huna? O mamugos gyud mo nga mutahod gyud. Kinsa dinhi ang nag-atiman gyud iyang mga anak unya wa gyud mangandoy nga tahuron sa mga anak. Tasa kamon. 1, 2. Yun ay duha ka buok. So kasagaran gyud nato perte gyud. Pananglitan sad kabong mga asawa. Ana, atiman na, alagari ang inyong bana, ayaw pagsigig pangandoy nga mubaos po nag-alagad o higugma nimo. Bahala nag-adto na mo alagad sa silingan. Sigil nga po ka-alagad. O kinsa dining asawa nga ingon ana og mentality. Tasang kamot. Wala na, no? Wa na tingali mga minyo dinhi nga kaanak lang ni pero wa maminyo. Kamo sang mga bana mao gihapon siging alagad nya di magpangayo nga daygon kanang pakpakan mao sad ang kaming mga pari sige ra gid mig alagad ana siging pangulikta way pagpaabot nga daygon nya itago ra gid namong kolekta di gid na namo isaya-saya di na sa namayo no. Ako sige kong pamaligyag slot. Ana, pero wa na nako gitago, ako nang gi-record. Pero gitudluan ako ang namalit og slot nga palit lang gyud mo, sige lang gyud mo palit. Pero ayaw mo pagpangandoy nga isangyaw. Kay ma-forfeit ang gisgutan ni Kristo basta mahibaw-an na nagani kay pangandoy nga daygon, na nakay pangandoy nga makita Dios mga tao, pakpakan sa mga tao, na nagani ka ng pangandoya, wa na kay ganti didto sa langit. Mo na nga wa gid ta dinhi magsangyaw og kinsay nag-donate. Moingon lang tang naay nag-donate pada karong bag-o ngandoy kong naay duha ka bukdag kong TV dihas gawas nga atong ikabutang pareha ni kadagkoon aning ni Estobangan o nanay ni donate duha ka buok. Di lang nato isulti. Di ba? Pero nana hapit na to diyang moabot. Ato panghimuag frame nya ang ato sa mga slots para sa kapilinya sige tagbaligya no karon na natay halin iabot nag 6,284 slots pakpakan na to pero ang atong gipakpakan wa mo kaila di ba kana di ma-forfeit ilang ganti dito sa langit pero naagi mo palit og slot nya mingon i-announce pa dirha nako ay lagpalit kay wa may kapuslanan ma-forfeit man wa naman kay sana ganti dito sa langit na pero napatay 3,716 slots nga wa pa mahalin og naay mo pakyaw ani di gid nako i-announce nabita ning testing na kamot komedya ba tong iya katong niabot pag mga 4,400 kapin ang atong slots nga nahibilin ba
Na ini-text na ko, Pader, kana bang imong slots ba? Aron dili na kay ka maproblema. Ako nang pakyawon tanan. 4,400 slots. Nako, mao ba? Nako, ambi, gay ko sa imong account number. Ako ngitaga account number nako. Nako, kani siya 4,400 man eh. Ayon lang ng 400 mo eh. Kana ganing palita, kanilang 4,000. Ang worth ani, mga 4 million. Wan agad ni takes og balik. Basig ang iyad to gipasabot nga 1 slot ra di ay no. Pero mausa man ka slot or 4,000 man ka slot or 1,000 ka slots imong paliton nya bunga sa imong gugma sa simbahan kay nagkinahanglan maron ang atong simbahan kalabi na ning Kapilinya de Fatima sa iyang consecration karong Abril 4 nya di jud ka magunahuna nga naibawos aw perti ninduta na dako kay kaganti tos Ginoo. Mo na ningon si Propeta Joel or Huel diri sa atong unang pagbasa. Gisia ang inyong kasing-kasing, dili ang inyong bisti. Kay sila gud sa una basta magpuasa, maglingkod silang abo, nya gigisi nilang ilang bisti. Ingos Propeta Joel, kanang inyong kasing-kasing mo'y gisia. Ang sao man pagisi is kasing-kasing. Ayaw na mo pangandoy nga daygon, ayaw na mo pangandoy nga bayaran pa mo. Muna ka mong nagtrabaho, ay gid mo pangandoy sweldo. Sige lang yung trabaho. Nga damor nga di ka sweldohan, malipay ka. Salamat in taon, wajud ko sweldo. Dako jud ko ganti dito sa langit ani. Tanawa, dangtan ka mga usak simana, luspan na kikag naong magtrabaho. Naman, wa naman kay kaon. Ingka, nganom dagway kaon, naaman say fasting. Di fasting ka. Si kaglakaw nga to, madugay ng imong employer, moingon na luspad naman kikagnaong day. Ako ang rin mo, kanang fasting ba? Isa nga nung mag-fasting kong taon, kang awa maroy si Mana Santa, yung siya, awa man ko ni mo sildo eh. Uy, nalimtan dahil kang sildo. Sige, tingbon lang na sunod tuig. Sunod tuig, patay na ka. Yan, sabay mahita po, ikamatay ni mo. Maimpirno ka, malangit. Purting dako aganti ni Mudtos langit. Pero magsige ka na ikag subay na imong sweldo, hasta ka ng overtime, imo ginang subay-subayon, masuko pag yung kag di mabayran, impirno kag ditso. Maimpirno mo niya, dili ka inkrisan, suko ka. Oh, Jesus, impirno na ka na. Ako sa diri, magmisa ko, niya wagi mo huwag kuliktab, kosmo de akong naong, buhay mga batasan yung tawanan. Simba-simba, may pakay mo kalawat, wagi ihatak. Magyaw-yaw na ko na, ay sos, kaning akong sutana, padong ni simpirno. Di ba? Mo na ha, kana, inom-dumigi na kanunay, mo na ila itong buhaton, ani. Kinsa man ang, anitas technical requirement, kinsa may required nga magpuasa. Unsa man ang puasa? Sa atong simbahan, doon na siya levels na ay minimum, na ay maximum, na ay extreme. Extreme ba? Unsa may minimum nga requirement sa fasting. Mukaon kag kausa sa usa ka adlaw, nya dili ka mag-snacks. Mo na minimum fasting na. Usa lang kakaon, imbis tulo, usa na lang, nya way snacks. Unsa may, sa tisunod ato, minimum, maximum. Di jud ka mukaon, inom lagag tubig. Unsa may extreme, di ka mukaon, di pa jud ka inom og tubig in 24 hours. Asa may inyong sundo na ni? Arimos minimum, arimos maximum o extreme. Kasi Kristo extreme man tong iya. 40 days. 40 days. Wa siya mukaon o wa mo inom. Dito siya sa desierto, pati pag yung inita. Wa mukaon, wa mo inom. 40 days. So na nga na. Abala na ta din niya. Basta fasting, ang tumong ana, i-deprive na to atong kaugalingon sa mga lami. Huwag ka nang makatagbaw na to. Kaya bang atong gisaligan nga aron ta mabuhi. Huwag mo sintro tas Ginoo. Nya unsa may
required nga age sa fasting 18 ang edad hangtod sa 59. Mo na 18 ngadto 59. Kanang 60 pataas mga tiwasono naman na optional na sila. Optional na. Ang kanisang kuan kaning 17 paubos, medyo yangag pa mo mga naong, kuan optional lang sana. Pero mag-fasting sila, pwede good. Basta wala sa kay sakit. Ang kana sa mga masakiton ay na lang sa pag-fasting kay masig ma-fast dying niya mo hinoon imbis fasting, no? Fast dying. So ato lang sang respetuan ang kanang mga masakiton. Mo na. Pagkakuha na mo na fasting, abstinence. Unsa man ning abstinence? Di ka mukaog karne. Mo na minimum requirement kanang karne ayaw kana. Kaon kag katulo pero ayaw ng karne. Mo na siya. Mo na minimum. Unsa may kanang maximum nga meaning sa abstinence? Ayaw kana ang tanang lami sa imong bakba. Tanang lami ba? Dan lamian kas buwad ay kaon. Nya giluon man kas litson. O litson. Karne naman sa to ay ayaw sad. Na may uban di mo kaog litson, suka na sila kana mga beef mukaon sila, musuka man ludon sila nya ganahan sila buwad na inununan. Ayaw nagkana. Hindi sa kakaadtos karne kay di man sa to kuha gito minimum requirement man to. So kakuha na mo? Na siya abstinence. Nya kanus aman ta mag-abstain. Minimum requirements as Wednesday og tanan nga Friday sa Kwaresma. Mo na minimum. Ang maximum requirements as Wednesday og tanan gyung kanang Friday sa tuig. Mag-abstain kita. Abstain. So mo na siya kuan. O gusto mong extreme, tanang adlaw sa tuig. Pag-abstain mo. Pero ayun lang sana kay kaon lang sa mong kuan. Kinsa pila may edad sa mag-abstain? Gikan sa age of reason nga makasabot na hangtod na gina mamatay. Okay, wa may gidili. Ang amount raman, ang kalami raman o ang amount. Ana. So, ibutang ta lang ang age of reason karon ibase na to sa mga youth kaning atong Commission on Youth nga requirement 13 anyos. So 13 anyos hangtod na nas katapusan sa imong ginhawa. Pwede ka mag-abstain basta kaya lang. Anang ay lagkan anang lami. Nya labi na ginang karne. Ang kanang karne duha man ka klase na iluto na hilaw. So usahay lami ra ba nang hilaw? No? Wa gyud pong kay kaon-kaon na naghilaw. Digi-explain ko na nag-usa ka pari ba na ako'y kaubas trabaho so nag-explain ko na nas pari. Unya kay bag-o man silang minyo ning hangyo kuno ang bana pagkabi siya ayaw lagi kay di pwede ang hilaw nga karni. Siya nos amden ni sugod siya nga wa pa man moabot alas 12 Miyerkules paros badlis igka alas 12:01 na lang. Dalian niya makasabot na. Pero mga inana ba, abstain, fasting, abstain tadi ada pitang. Kay haron makaton ta pagbiya nining atong lawasnon nga mga panginahanglan. Kay kani manggong lawasnong panginahanglan no kun atong tumanan mupatay ni. Tanawan orang Russia og Ukraine. Mga lawasnon man ang panginahanglan nga na ako'y power, na ako'y respetuan ko, na ako'y teritoryo, ayaw niyog lapas sa akong teritoryo. Ato man ang lawas nung panginahanglan, pulos man na mahibilis kalibutan, pero nagpatay na taana. Kamo gusad, wa naman mo magtingganize yung silingan, kay gilapas lang ang koral, gilapas ang utlanan, gikuha ang imong tanom, suko na kay kawa, na dyan ka magtingog. Pulos man na mahibilin diris kalibutan, God. Ay lagpangigi, muna pag-fasting and abstinence. Pasabot practice og biya sa mga butang sa kalibutan.